Nice yan, dalan pasulod na. Kuhaan siya na. Ano siya tawagan na? Cemented road. Wide cemented road. Nalaw ay narrow road. Wide cement. Narrow lang yung narrow. Ha? Narrow Wide. gini. Wide. Wide man ko. Wide ni siya sa mga gagmay nga sakyanan. Gamay man ta. Lubat. Ano sa'yo lubat? Naglubat lagi. Di na yung notification sa akong iPad. Mga ano na siguro. 1 minute B-roll, okay na? Oh, okay na na.